RMN Drama presents Kuwen Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahon sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga nagdilak-gilak ang simina. Matod pa ni Ate Press, Dilik tanan mo dilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana. Nga matod pagihapon ni Ate Press. Nga nagapuslanan, nahilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kuwen Ako Ang Pasultihon. Hello, kumusta ka mo? Yan sabi yung mga alagad si Kangina Tifon Morales and then may partner ka pa na ko din si Randy Kayat. Kumusta ka mo tanan? Asap kita. Always say a prayer. Importante katong pag-ampo. Atong putanglangan ito sa labang magagawang. Thank you kay Lord. Simigata kay mong grasya. Matag ka lang. Thank you kay Lord. Okay. Dahil ka siya, ang sa tampo ka na itong hatagan o pagtagad. Pinadakinis usa ka lalaki nga mapatawag na singahan nga unyot. Kinagibawatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisulan ang atong sindal si Unyot. Kini ako problema. Bot, nakahasulin akong maayo. Di ba tanan ako problema? Bro, sabit lang ko ani ba? Sortian ta ba no? Mao ni, aron masabtan ko ninyo. Inaniyon ako pagsugod ng akong sugilanon ha. Mao ni. Tunay ungo, matod nila, tunay ungo, gabi imag, yango-yango, sa adlaw mag, luko-luko, mura kunog tikbalang, ang iyahang hitsura, ang lawas daw balhiboon, nagkaw pula-pula, ihandos na gare, ole, ug inig kagabi moing kriyog mo gahipirbi hadlok mga bayi bayot mo abanti kay luokon kini ug sa ilang pa nag-away ang bayot mapil di malumay ay pagkalain ang bayot mi kaging mituwa daw murang siben ole dunay ungo sangit-ngit mag hupo-hupo ang pula nga kalu-kalu dili jud diya idaw karong mapanahona mga ungo ay na bantay mga dalaga balbalon mo niya ihandos na dire ole ay kapaiting way girlfriend taon Unsa unyot? oy Balik ka rin mo gisulti nyot? nari ka di agang Unsa tong imong giingon? Pait kay why girlfriend? Nangita pa gid ka girlfriend, ay ha? expression mo ng ate Pres kapaiting way boyfriend ana bagi warga kumidyar tao to Kumedya sa imong mata. Ha, wa kay labots pa ni hapon dun ha. Pag dito girlfriend ug adto niya pangitagkaon. Oy, ito sa nimo, hukuk rato ako. Oy, naunsa man ka. Joke na ba ito ako? Noon man ka. Siya man tinuod. Ay nalang taon nyot. Bahala ka na sa kinabuhi nimo. Day atin. Abot nimo. Mau na diha, pre. Mau na diha. Kung na mong joke-joke, ha? Naninood na hinuon ni mo asawa. War na. Miyembro ka na sa pasmo gang. Itagtaan ni pre. Ahak pre na eh. Joke naman tatong ako. Oh, lagi. Pero dili tingali tumayo mong joke, pre. Kaya nasakitan man kusmaro, pre. Kaya wa pa lang to. Oh, joke pa lang to kayang tanaw. Oh, di, tumusuko. Mukatawag yung tingali to. Kaya joke-joke naman. Ambat lang lagi pre eh. Sagdi lang, pre, sagdi lang. Napag-uhan lang tos, mare. Awa. Kung di ka maulig pilang adlaw, pre, umagpangita ka mo. Ang pamita. Mausap lang ito. Awa. Ano ba, pre? Mabalik na tos dati. Oh, kamo. Nganong imo masanggi palayas imong bana? Umutod ako palayasan ay. Igura man ako siyang giingnan nga ayaw pakita na ako. Unsa? Ako na giingnan nga ay napakita na ako. Kaya kung makakita ko siyang naong, mura kong kabuhion.
Ay, nako, pastilan bayaan ninyo. Pulos mo mga siaw, mga komedyante. Pero di mo makamaumudawat og komedya. Inyong seryosohon. Mayo ka na. Hoy, Lita, mas may tingali, no? Magsineryos na lang mo. Kay dili man di ay mo makamaumudawat og komedya. Pag sineryos mo, patakidot ninyo. Pre. Atas inyo, pre. Atas inyo. Ayan lagi, pre. Ayan lagi kumuli sa mo. Hindi ka muli, pre. Asa ka na ito? Matuyog ko sa kalsada, pre. Matuyog. Mingihi ko sa kalsada. Matuyog. Ang birahan ko ni kalsada. Diyan ko sa kalsada. Natin na. Wala na kang irong buang. Hindi lang mura ko irong buang, pero kung nga lang ilong buang, pre, ha? Lai sa nang irong buang. Sige. Irong butak ka mo. Ambot, magkakindot, hindi mo, eh. Pre, ato na kayo, pre. Pre. Uno. Ano man sa, pre? Ano? Tayo pa, pre. Maraman tag na saag, pre. Waka tagimino, ay, pre. Ano, pre? Bro, nakagiman ta din ni pre ganiha. Murag ba pag yun, no? Ito, no, murag. Naagi na ito, hindi ada. Ay, kata dia, oh. Ihagli kong ngihi, oh. Waka tagimino, ay, pre. Saka, oh, blihon na itong sinina na to. Saka, blihon ba? Blihon na to itong sinina. Para di natin binuon. Ay, balihon na to. Okay, blihon to. Okay naman. Sarong minuon nga po dahil gibali ako na to. Oo, Diyos mo, Diyos. Basta yung nagtuon yung mga diingon na to, bang mga ubog, ha? Tarong itong lakaw, pre, tarong na. Okay, pre. Pre, tarong na itong lakaw. No problem. Okay. Asa naman ni Silita, oy. Hanggaw gining babayana. Iyang gipalaya si Onyo, tunya karon mangita na di ay gihapon. Pagtakidor. Hanggaw sa ning akong anak. Nasa batasan aning kanahan nga di sa basabot. Ug di pala busog kulay, pagkayong kasaban. Ay, wato na lang nako Silita ang mabalik. Asa ka tong babayana. Okay, pre. Hunong siya, pre, hunong siya. Ano sa gano'n, pre? Sa tanaw ni mo, pre. Epekto ka ibali na itong sinina na to. Ha? Murag wa man, pre. Ayo, pre. Kaya pong lugar, murag nabalik naman ta. Ang imong giihiyan ganyan, pre. Di ha makato kanina mangihi. Di ha, dali, pre. Murag. Tungkol dia sa imbongan, pre. Kung sa kayo mayo, pre, hubuo na ito. Ato kasunis, pre. Buor. Buo na ito ang kasunis. Dili man mapatong bali na ito tos nina. Di mo na kuna ito na magbali. So, atong hubuo ni nga ito kasunis. Para klaro, gimino magyabon na. Sige, pre, epekto. Ay, wa may epekto atong bali si Nina. Hubuon na susunis, epekto. Sarong minon, yapon na rin, pre. Uy, isa, parang isa mga niya, pre, ha? Ano ba ko niyo, pre? Waka, pre, gidak ko ni mong lubot, oh. Usa, pre, unod ang usa, ha? Usa, pre? Wow, kipariha, pre, na, yo. Ang usa, bugol kayo, sabtang usa, piyasot kayo. Ay, sige, naway na, pre. Ay, sige, naway, pre. Istorya, mga kitang tinuon, God! Usa. Di natin noon, Ay, sa'yo panaway, pre, ha? Tinuod akong gisulti yun na, ha? Kadagdanan na ako gisulti. Naiuban di ang itago. Sama ng itlog. Ang usa gamay sa dako, di ba? Wow!
Oh, di parehas gida kon. Pareha gida kong nagbitay niya. Mapait ra ba? Kay magbitay usaw-usaw. Ay, lain na ako mo, pre. Dala, pre. Madayong tagla ka. Dala. Ano yung binuo na nilagi? Siyaro ba ni pre? Ay, pre. Oy, pinsan ni Day? Akong pagkumangkon dong si Tibor. Dong Tibor, si Tiyo ni mo onyot. Bless ko, tiyo. Oy, kinsa tingani mo? Tibor, tiyo. Tibor! Okay, Tibor! Ilat hom! Puno na nga di ninyo! Ay, ko dia! Salamat, tiyo. Salamat. Uy! Kagwapo ba sa di pagumangkod sa kong asawa, ay! Dali do! Uy! Kagahi pa ni maglubot do! Suha mo do, oy! Ay, murag si onyot mo ka, may bayot ng kalaki ha. Pero imposibleng mapayot na akong banag, butakal man kay ni. May bawaan naman gihapon, di ba? Dong, paatuon ko sa ilang Marielma. Ikaw na sa'yo bahalang mo atiman na Tibor ha. Aha. Pag-inom mo diha, aday para inom pagpalit ko dito ko sa ka-case. Okay, day! Maayo nila. Thank you! Kamu na'y bahala din ni Dong ha. Pangaon mo, na naisunan dito akong giluto para panihapon. Una lang mo, kay basi madugay ko. Una Okay, lang mo Day! No problemo! Lahala, sige, ato na ko. Ikaw na'y bahala diha ha. Tibor do. Pagpalit ito mainom do. Ada Birkol! Adik ko minum na, Tiyo. Nasumli ka na? Kato lang hata-hata, Tiyo, ha? Tiyo? Dili. Ayaw na katata. Katong mabatid! Okay, Tiyo. Kay bawa na ka na, Tiyo. Pila man, Tiyo? Usa kahon! Mahal ka na, Tiyo. Kita namang 2 taon. Ay, tawag ko to ako kung paris perfecto. Tulo ta mainom. Okay, tiyo. Wa sila kalibutan nga may kibutang kong kamera dito. Kung makita na ko sila ko mga hubog na. Ako gadudan ako aning pikto nga mo'y bayot nila. Kay kinis unyot, kini akong bana, sigurado mo kung laki ni kay butakal makanin ako. Karong mga orasa, nangahubog na ron sila. Tanaw na ako CCTV nga akong gibutang dito sa may sala. I-open ako akong app sa CCTV. Makita na sila. Bungot si Itoy. Hubog na kayong duha si Piktog si Unyot. Pero si Tipor nga kong gisugo. Kanahan! Mo'y nagsigigki sa duha. Banus-banusan pa. Kung mao na ang gikuhan na kong laki mo, hinuwi bayot, ane. Kabuang ane ka kinor, tay. Masa naman kong balance, ma'am. Balance imong mata. Okay. Uunsa ko di, ma'am. Hilap! Gikuha ta ka para ako mahibaw ang kisay bayot anin duha. Pero animal ka, ikaw man ay bayot ka na hana ka. Uy! Kaya naman magbayot, ha? Di ko pa! Bayot? Ay! Langga! Unsa man ni? Nag-brief lang ko naglagi. Ay! Usa man! Ang ako dugat! Iyon! Kadagan na yung chikin nila! Ay! Ay! Buti masabutan na eh! Nay, kining animal, bayot din ako. Hoy, pahawa ha. Pahawa kung dili ka gusto ipadakop tata. Pahawa ka ron dayon. Papayag ko makasuway nga may hilabot kong bayot. Karon pa nga nakakita ko sa CCTV. Purpida inoon. Purti na kong iubusan kong asawa. Kay siya mo'y nagplano aning tanan. Unya, naingon na ni siya ani. Tungod sa istorya lang siya inahan. Purpida, no? Nga usa ko doon na mo, bayot. Karon, laina na sa kong paminaw, eh. Mura ko, nakuhaan ang akong pagkalalaki. Lagot ko sa kong asawa. Saan man na ako? Usaman, sa may buhato ng kuha ni Ate Pres. Bam, palihog tampagi ko ni Joby. Usaman ko kamoy pasultihon. Unyo. Thank you, Lord. May Salamat adlaw Lord. sa Salamat tanan. mga pagampuma. Sa tanan nga, kay suuna na to namati Ate Praise. Good morning kada tong tanan. Labi ng yun sa mga tao nga padung sa opisina, inom na mo o kani akong ginom ang said Panyawan Coffee. Ang kape nga pait Said pero Panyawan. makakalipay.
makanindot sa ato ang pamati. Okay, Ate Pres? Okay, og pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas ug sugar. Ayusit yata pag-inom kada adlaw, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig pariuto nimo maog hapon sa gapon ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule una ka mukaon sa imong paniudto. Maog hapon inig ka gabi ina inig panihapon nimo inom na sa kadaan og sa ka kapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema kaayo bahin sa kidney ug UTI, di na taangong mabalaka or mahadlok ana. Tungod kay doon na makaayo makatambal, makapaalibyo anang atong kipati bahin sa kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kaisunan nga migamit sa tuwang Sid Liniment Oil, thank you kayo ninyo. Kamo ang naging mong number 1 sa tuwang Sid Liniment Oil, nga the best yung kayo makawagtang sa tuwang mga panakit sa kalawasan. Basta extend na lang sa panakit, pareha ng labad sa oil, at orang hisuan, ay dili, atong haplasan og Sid Liniment Oil. Kanang kuto, may hisuan na to og Sid Liniment Oil. Kaning atong mga panakit sa kalawasan, abaga, buko-buko, dapi-dapi, tiyan, kining atong paa nga magbagtok kanang murag ibutang to bikugan ay sus tungod na sa mga kakapoy nato nya kuwang ang dugo nga more circular sa ato ang kalawasan mo nang kargado bikugan ato tiil mo nang haplasa nato og Sid Liniment Oil para the best kaya atong pamati o nya kaning mga katul-katul nya kaning mga ang mga bata ato yung hipsuan og or haplasan og Sid Liniment Oil para ilikay sa dinggi pero sa butaan na ra gyud ta palit sa butika di ba kayo gali Sa butika rin gams. Sa butika rin ta mga higala, mapalit. Kaya wag yun ay baligya sa gawas. Ato yun ang balikon gams. Oo. Butika rin kita, butika rin kita. Mawag na ang tinuod yun nga Sid Liniment Oil. Kaya naghang na nagkapiing, anas gawas, kapiing. Kapiing. Butika rin kita. Gusto ka nga makagamit og tinuod yun nga Sid Liniment Oil. Sa butika rin kay epektibo kayo. Na matudaan na tanang mga katawan gams. Atong mga kaila. No? Una, mahigala. Kung dili gali, pananglitan, layo mas butika. Ano ta sa Facebook. No? Bisitahan na to ang page sa Sid Marketing. Na i-type na to ang Panyawan Herbals mga ison. Og ayo kalimti nga ato i-like ang page gid gams. Ato i-like napakita dito tanan ang mga genuine Sid Marketing products. Og ang mga Panyawan products sa Sid Marketing, oy mapalit na po dato sa Shopee gams. Ison. sila si Claire o si Baybito anda na si Api Shopee. oh dito na sila Okay naman sila. Shopee na. naman. Ato na Shopee na. order kay di na lang pagpadasaw na ni Arsenio. oh nami si Api sa Amerika pod Na, mo bitaw nga di na sila maglisod niya. Buli na gyud sila gusto. Okay kayo. Mo na to sa Shopee sila. Kuya butika, Shopee. Ana. Nya mo greet sa ko gams sa di pare umon bilas kasi na ko gams. Api sa nila Sayo, pero grabe ti gams. Nya sayo kay magbumban sa puso gams kay dami malabab na tao siya. Ha? Si umon pare umon bilaskis kasi kay maminaw na to. Sayo kayo maminaw. Osmundo Rama Bilaskis. ha Labi na gyud ni. Segundo Rama Bilaskis Dili Osmundo kay Osmundo Rama mo to persis. Osmundo Malagi. Bilaskis tadi. Ako na yung ano ba lang Jingjing ang papa ba na lang Mayor Mike o ni Jingjing Kaya mo Bilaskis din ako. Kaya mo din ako. Gusto kay maminaw to niya. Ako na nin taga sa tao ni sa una pa ng Sid Liniment Oil. di ba Ang mga tao kitag Pasko kay na ba. Labi na gyud ni guling kulina. Ha? Nga sayo kay magtapistahan mo apong sa ladjok so kay maminaw to gams. thank you Ling Guling kulina. Si Ridod. Tusmi. Tunlades oh kana ana Ginigam sa kugon. Sa cool taxi gams. Oh, cool. Sa cool taxi taga kugon karni siya. Tigamitan og Sid Liniment Oil. sa una Si singal Ri. na si Kapitan Duming Pero patay nung dito. Patay. Oo, Patay na. si Ri Dodge Ramos. O labi na gyud na pwede ni sa tigamitan ko na to ako barkada si Jose Dio Puntalusa sa kanag yung mga tao Gabugon. nagisgot pa kay Ramos no kanag yung mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat daw? yang dili na sa yati Oo, siningan Kapitan Ramos oh.
O nagbuhat sa iyang Miguel Bulgar fertilizer 40 yung kusuga anahang ilang radyo gyud nga mamati. Sipa Aris kayo? pikas balay ni Kapramos pasta kusuga. Sipa gyud kina siya. Hangtod gyud na sila gabi maminaw na to sa programa ni Atty. Buin usay pod kadang usay mapawong na siguro na nila murag mamigaw pero kargado gyud na sila mamati gyud sa to ang programa. Thank you kayo ni mo diha ka. Jud Ramos. Mo ni si Guling Kulina. Asilingan ato nang kuminaw niya. Ari ba? Oh, Guling Kulina. Ling, salamat kay Ling ha, Ling. Salamat, Ling. Oh, thank you. Salamat. Bam! Kini ang celebrity ko di beauty soap. Hindi ako pagbalik na kauban na to kroning buntagaw. Kayo ka mo kalibot-libin na sa mga ginang sa panimalay. At ang mga estudyante, balik naman sa klase. Or wapa ba? Ligo sa sayong buntag. Celebrity ko di beauty soap. Magtapak sa mga katigwangan. Umaligo ko na kuno kita sa iyong buntag. Mas maayo ba kuno wapa mo sidlak ang adlaw. Kaya kung mani mo kaligo, no? Na imong mga aso nga mugawa sa imong kuan, sa imong agtang, imong mga sa mga uwan. Mo aso bitaw. Oo, okay, gawas ko na mga init. Labinaw ka na magkautot ka. Minunay ito mga puhanay. Mo karon. Mo ana. Ano mo yun siya bukaron? Ano bang apoto sa Ang mga tigili ni pagututo mo sa oda. Ano ni ba? Oda. Wala. Kanang ipagutot, dili ka mo, alibaw ka mga tao, itong sa baho. Mga pagututo mo tigili ka. Wala kami. Sipa kayo to sa oda. Ano yung expression? Mo expression tigili. Ang mga puhan sa una, basta makutot kami nga siya. Mo karon. Pero kanang Ang inyo lain. Pero- Sa mo nagkatawa ko ang lain gahapon. Sa tayo mo, ha? Kautot ko. o sa ibon kautot. Panuhat ka lo. Oy, sa pagana ni, maubiya ko na kanang makautot kuno ka nindot ang imuhang immune system. Tarong ba? Kaya ka na bitang hospital ka, pag talo may kadaka. Utot ka. Ano yun? Basta nila baho, Kams. Basta di lang baho. Baho, Ay! gamit nga po. Adi, sa day. Ako mo nahihilo sila ka. Magtiwa sa ako ha. Sila sa bandida. Celebrity ko Jig so kayo ka makalimot ha. Ilapit na kanimo ya. Brother Dudong Les Manero sa kaseres sa Oslob Cebu. Yung mga sakop sa Couples for Christ. Yung mga nasab kanimo din ha Jimmy Obligaya Muniban sa Suba Duterte Street, Danau City. Ayaw ka makalimot sa inyong pagpangaligo ha. Celebrity ko Jig so good tayo papaya extra. Mga sangkap kini o yung mga natural moisturizer. Doon lang kini yung mga pasangkap para sa inyong mga white hits, mga black hits, up, pugas-pugas. Doon may katulong inyong mga aping, rin napit sa may kilid sa may dunggal, napit sa may ilong, napit sa may agtang. Ang inyong mga wrinkles, kumusta? Sa celebrity ko, Dick Beauty Soap, no? Labi na kanimo di ha? Mr. Sammy Lauron, o Mamer na Lauron sa Summer Shoes, balay adulid kalkar. Ato mga stop, ayaw kalimot ha? Gikan kini sa Sid Marketing. Itutok na pa sa Sid Celebrity ko, Dick Beauty Soap. Thank you. Ati Pres! Okay, ang sender na to karong Si Unyot Ati Pres. Unyot. Oh, kani sa Unyot Ati Pres na si barkada kayo suod kay sila unya gi intrigahan lagi taon siyang ugangan nga usahan na nila bayot. Mo to nga yang asawa nag-hire og amigo kanang batso gi kuno kayo ba. Makuan niya taas niya gwapo gi-hire niya. Nya kanang painom-inumo niyang banaw kato yung amigo kung tanawon kinsa gibayot. So ang gi-hire niya Ati Pres ba gud bayot. Pagkahubog nilang Unyot og sa iyang kumpare. Manigwa, pagkabalot. Gitsula og mayob, gibirahang mayob, gihubuan tanan. Purti lagutang ulot iti pres nga nung ginato siya sa sawang duda siya nga bayot, gidudahan siya bayot siya. Nakita gyud sa CCTV. Nauwaw siya kay murag nakuhaan ako nakuha katuga ang iyang kinabuhi nga na puspos siya ba puspos kay puspos ati pres. Puspos ba? Supos. Supos. Abo. Pero ko umus. Onde eri kita Gusto ko ha? pa siyabi. Luhubog kay sila. Ay. Luhubog kay sila iyang kumare. Walang lagot siya sa asawa. Ang laki nga gi-hire sa iyang misis. Wa mo inom. Ang iyang Ay, gipainom. ang mga... Ang katurang siya. oo. Unyot og iyang kumpare. Ano magkahigayon. Parang kay gayon siya. Ang tabuan. Ay, kita yun siyang asawa nga dili gid tinuod ang insulto siyang mama pero uwahin natin pres. Kay di ubos kay. Ngayon man siya nga. Ngayon ba man siya nga bayot. Kaya lagi ugang nga na sige mag-intriga nga usahan na nila bayot mo nang suod ka Kayo doon ay close tayo nga. Close kay sila. Nya moral lang sila gawa ba? Kanisa sa unyo tang iyang kumpare usay maglipstor-lips yung mga kanahan gud. Ano ba yun na? Mananggaw, binuo. Di ka nang mahubog sila ti pres maglipstor-lips ko tay silang itlog ano ba? Kaamaw. Oh, bro, si Master o si Grandmaster. Oh, mo nila. Lain kayo. Mauna sila nga, kung ano natin, pres, naiubos kasi yung asawa. Unsa kuno yung bato? Bam, unsa man? Nakay babata niya, bam? Doon na kita mabasa din no? Juan 7 verse 24. Ayaw na kamo paghukom pinasikad sa inyong makita. Kundili pinasubay sa hustong sukdanan. Kay unsa yung gingon gulat nga doon na nakita sa CCTV? Nakita. Sorry. Doon na nakita sa CCTV, unya gingon man diri gulat nga ayaw kamo paghukom pinasikat sa inyong makita kundili sa hustong sukdanan. So wala masukod og tarong kay ang maong nakita sa CCTV tinuyuan man. Di tuyo man siyang asawa.
Aron. Irog na to dire, mabalik na dire sa Lucas. Lucas 6, versikulo 37. Aha. Ayaw kamo paghukom sa inyong isikatao ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasada ang uban ug kamo dili pakasadon. Karon, naigo yun yung istorya Goliath. Kay ang asawa, naghukom ang gud siya nga maone, so nagbuhat siyang motibo, naghimo siyang motibo, nag-hire siyang tao. Sa ato pa, ayaw pakasada ang uban. Sa ato pa, ang asawa, nakahimog motibo, nga giapil niyang pakasa, katong tao nga iyang gi-hire. Oh, no? Kuan. Pero kami, kaya pa, kung palitan, naghukom ka, pero ang imong gihukman tinuod, Eksakto na siya, kaya nga dire, gingon mong gud nga, Hukom dili eksaktong nga, taksanan. dili Oh, tinuod. wala man na eksakto, iya puro raman pagduda. Kunya gingon ra ba dire nga ayaw pakasaada ang uban tungod sa imong paghukom. Nakapakasa siya sa mga tao tungod kay nag-hire man siya og tao kuyog sa pag-inom. Tungod lang siya yung una-unang Duha ang yang nasupak ni Mrs. Duha bitaw. Kisa- Unsa atong primero ba? Ang primero, gingon mo dire nga og maghukom ka pinasikad sa saktong sukdanan. Aha. Wala man siya masubay sa eksakto. Ug ang ikaduha, gingon dire nga ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw kamo dili hukman, ayaw pakasada ang uban ug kamo dili pakasadon. Aha. Meaning gatukmod sa laing tao nga nakakasa hinuon. Tinuod. Pato ni papel pagpainom karon. Kasi nga ani niya atong sindir ka. Unyot. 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 Badlungan din ang imong asawa. Sa to gikihaw sa to. Amura siya nakuhaan ang iyang kaugalingon kay wa gyud siya kasuway. Ay hinuon, di naman to mabalik unyot kay hubog man sa kaadto. Hubog ito. Pananglitan og mag-inom ka mo niya na ay dili kabisado nga bukuyog sa inyong inom. Ayaw pa kuyuga kay mahubog. Wa makakibaw kun sa ibuhaton. Bayo gani Goliath nga maunay na hitaboy mo na nabi uban Goliath nga mag-inom mo no. Ini ka hubog katuli ka uban yung hubog. Nagpahubog-hubog maayo pagkahuman ang sapon ang inyong mga butang nga wa na mo'y kalibutan. Tinod. Naingon ana. Unya-unyot kanang imong asawa tumbagi ka na siya nga Ay, pahukom dahil. pabagi siya nga pakumpisala ka na siya sa pare kang iyang gibuhat kung nakasa man gani ka siya mo'y nagtukmod ingna Pero katuwi mo ha ba? Di gyud sakto gyud ito imo kay wa man ka hukom. hain adto. Katuwi mong gihukom. Oy, undi eta ha? Undi eta ha? Kaya lagi mo ha? Oh, kanya na magagamit ang mga pulong, ang mga pulong nga kami ron tayo mugam. Ito ko kipakatungan na. Badlunga ang iyang Badlunga. asawa. Oo. Kanang iyang gihimo may usa kapag pagkauwaw nimo isip iyang bana. Oo. Og sa karaan pang tigulang sa amo, moingon ang mga tigulang sa amo, walay pulos. Walay pulos. Oo. Salamat ka pala kanang naman yawan. Wala ko ang paso. Are Aming mga drama sa radyo, nasa numero 1, RMN.